dihay wa dawata sa ubay wa dawata Sa hagda nga public sa nga na nagalagar wa gyapon. Unsa ka pag suliyon tong tinuod ba nga puno sila. Sa pagkapuno-puno kay pasinti man ang di balibaran na magining nga Hi everyone, good morning. Umadyong adlaw. Buntag sa Bernice. Karon guys, magluto ko og among pamahang, magluto ko sa saring gulay. Madyo naman ni pares among inununan. Inja, nagluto des na nay og kamuti kasi tatay lagi constipated. Inja, ako nagluto ko dahil lugaw ko kay siya nalain ang kamatis lawas, yung kalitra. Hi guys, grabe yung gaulan na ron buntaga. Kaya imbis mamahaw nami, ganina, ning suka masalyan na. Agdang gikaon nga ribis ko, gatas, dang gisuka. Diya, hana lamang maulagi na ang gilugawan. Diya karon pagkuhan na diyang temperature, ang taas sa gilana. Gilantan dahil si dyan, 39.2. Bawang kalit mo naman ni si dyan. Baka mas siya mapapaglam mo. Maulayin sa mong kaday. May sakit ni mo. Ang kalit ka mo ka? Okay naman kagahapon. Ano naman? Ang ipon? Buwan sa mama niyo dahil. Hindi si mama makapil sa reunion. Hindi mo kung makapil nga na. Nanak nga sakit ka. Ano lamang gilugawan pala. Suka man. Suka man man. Sabi. Suka kayo? Ano lagi pagsigigidbang-gidbang? Ano pagsigigidbang ka man yung makasakit sa ulo ng gidbang mo ka? Hapon kapila ka na gidbang? Gabi na gidbang-gidbang mo ka? Asa ka gilanat de, tungtungkong de. Asa ka gilanat ni mo. Naligo ka gahapon nun. Be. Grabe lakos mama karon, di jud malaw si mama. Nag-ulis mama ba na ba ito? Dahil dagang kwarta bisa kayo kay sakit. Nabadin mo? Kapuan ba ka? Tir, saan sige siya oras, Tir, be? Tiri, oras sa Tir. Alas 10. Subaw ang tae sa tire. Alas 10:14. Alas 10:14 pa yun na magtimpra. Dili kay matus mama sunod pa itong timpra. Hindi kaya pasti dyan dyan. Taas jid. 39 jid. 39.4. Saan ako tir? Ako sa amin. Saan sa tir? Hindi ka mas turbina, anak ka. Karon? Medyo ko yung modern. Kalit malamang ka, day. Ang kalit malamang ka nga, okay pa man ka. Gapon, isa mo ko gapon, nga tura mo ko slinsod. Dagin sa mas lada ni gapon, Ter. Wabo ni nga tos kalabungan, wabo mo pakiglamok. Wabo mo pakiglamok. Napakayubuyan na. Ano mas si Job, ha? Amay mo sakit yan. Amay mo sakit. Sakit mo di dyan. Magulas mama ni mo.
Ngiton? Ngiton ba? Sakit tayo mong tiyan. Sakit tayo mong tiyan kami yung tag-1, aluminum. Sakit. Ganyan buntag sakit. Ganyan buntag pagbakod ni mo, sakit tayo mong tiyan. Hindi ka doon dyan, dito mo kusina, ni sakit na dito galit. Mga alas 9 mo dito no, suka. Dali tayo. Ay na po kasukaon ka ha. Kasukaon ka. Kasukaon ka. Kasukaon. Pagsandig na naman panguwi. Pangitan na pang mama. Taas mo kagilanat, day. Taas kagilanat. Ano nga? Ano nga? Kasukaan ka? Nasaman mo ka eh. Gapon na libang ka. Basa? Sakto ra? Pagbudya kong kasukaan ka ha? Kapag siya doon dito, load pa ka? Dali. Load. Nagising mo sa taas gabi, Lix eh. Nagduwag-duwag mo. Nalabihan man siguro na sa gidbang. Nagsige na gidbang. Ay, sila sige gidbang. Sige po katawa. Ay, sige gidbang. Kamu dapat ni mo. Makan na pa ko. Ma. Ano naman yung tiyan na sakit? Sakit karon? Ano kayo magtutang doktor? At isang tanawon mo lang mas timpra ha? Hindi magtutang doktor. Ututang doktor. Para ba kayo nakaon ron? Kaya nasuka ka? Dali na. Hindi na lang mas mamamula ka ron. Naman itong balibaran ng kuan. Ang gatod man ako glubi. Masukang ka? Huwag naman nagkagamot. Dahil kaglawas. Baka ka napian yan. May sakit ni mo ron. Tugatog ni mama. Malapit mo sakit. Ilantan mo kalabad mo? Asa din nila ba dali? Sakit dali mo? Kasukahan? Makay, napag kasukahan ha? Hindi na? Makay ka. Magkaubo na, wala kayo ubo no? Wala naman ta kayo ubo. Magkaroon sa na okay na ka. Wala kayo ubo, tanan nga no?
Nay. O nay. Ubus, ang inag, baby. Hindi na sa wala. At yan sa mukha sa bata ka? Pag-isa na. Naligo na sila gahapon. Nagdugay mo siya kaliko. Sa kapag isa. Kuha jadi. Hindi ka magkarkara. Naraka kayo magkos mamagtawil ka. Aking trapuhan. Tandig lang. Tandig. 2 hours later. Lingkod na ako. Ay, minggo dala. Nabisi ka sa kauna. Maka? Ano, busok ka na. Pinasukas mo. Kaya ito kaya ko sa kasukaan. Ay, Anita. Tapos mo na. Tama na yan. Alam mo, Anita. Dari balik sa liyan na bisa bak kainit. Sabi na. Dayan lang ito. Next morning, many unbearable hours. Hi guys, good morning. Di ada mi sa hospital na pod. Di ami sa Gido, Lim Community Hospital kasi Aliana. Ang mag-admit na hapon da. Madyo galing kay des manangilin. Sister Anis baling siya. Sister hospital ranis katong gadmit ang Aliana 2 weeks ago. Unja kami wantal kami plano mo ngarig private kay na lagay may mamiso. Balibaran mis tanan nga gitawagan nga public hospital. Kuan pila to ka public hospital nga balibaran mi tulo. Unja saan man namo no choice man ug di namo mo di mo nga res private. Nga ramis private. Kasi Aliana lagi kuan. Bawo ning kalit raman siya. Unja ag findings di ay nasa jay typhoid fever. Nakakaon si Jaguan, Salmonella typhi bacteria. Bawa ko kay bog sa si Jared to, hindi amang giimbestiga. Nanganganday ko sa chocolate nga daan na. Dito ko nos bag sa bawa ko sa tong bagay lang nahulingan. Mga siguro to'y nakakus guys ba nga. Nakakuha si Jag bacteria diyan sige lagi pag suka, diyan ang taas sa gilanat. Wag ko tugtog. Kaya grabe nang hadlo ka kay dangilana 39 kapin. Jarang inita nagsalimuang. So mga to guys, ni-share ako ninyo, magpasalamat day ko sa nay duha ka taong malumong nga kasing-kasing nga pagkaibaw jud nga na hospital si Aliana. Wa jud duhag hatag og tabang, di man siya magpa-mention. Ginoo na laman jud mo basin jo. Duha ka mga madam. Salamat dito yung gitabang. Ako nagdahom nga na dapay mga tao nga bisag sa kahanginan na kaila. Wa jay duhag hatag og tabang. Daghang salamat dito. Madam. Ginoo na magbayad dito. Dako na putong tabang namo dari kay ako lagi. Kuha po ko'y mamiso kay katong pagka-hospital Aliana. Nakagasto-gasto man po ko dito. Diya, pilar mabihang kwartang natigong. Gamay ran, diya karon samot. Hospital na po. So, man kay private man. Sa 1,000 ka ko nag... Kuang kuno dari per night, per day. 1,800. Sa tamalang kung ganing-ganing. Hindi mga tambal pa, pero okay na. Amarang gihapong pangitaag pa maagi. Suay ko nga tusuan among Si Manang kay namo ko ni ano Manang patabang. Orang kadaumin ni Aris. Kay kuanday ko no guys, di dai ko no mi ma-covered sa PhilHealth kay bag-o pa nagamit. Nagamit ng Nga na, dya. Siguro makalis siguro mi gamay ang Kalyana nga PWD. May bawaan ni guys, di na ko maganahon na pagpilay mga gastos basta importante. Maluwas ang anak, kay kanang kwarta makita ang anak. Pero na ko'y dauhan nga, ang Hindi, importante. Siguro man eh.
Kasi Aliana po kay PWD, grabe di maluoy. Ito aras Aliana to ah. Karon pa dyan to nasa buntag na katug. Kay yung usus sa hilanat. Gabi ejid guys. Grabe na grabe ako. Grabe jud kong kahagard jud ko nakatug kay nagsalimuang lagi. Nahadlok na ko sa diyang pangistorya ningon sa gikapoy na kuno sa diyang kinabuhi. Kapoy na kuno pamudyo naman to. Sige sana diyang pangistorya handa. Ito sa dyan, kananay, ay, katukat sa Arang inita ninsa nga kuan. Kapoy na kuno sa diyang kinabuhi. Inga na ang kuno Ginoo na insa naman ni. Diya dito sa bahay pod gahapon natingal lagi ko guys kay pagbuntag sa Diyo. Sila malgas na dan may nagduog ug higda. Tapos na ni ka matikad ng gilanta naman di siguro to. Pagbuntag, pagtanaw na buntag sa Diyo, maglaig itsura. Diya, nisuka naman. Diya, pagkuhan pa na init naman dahil siya. Kubaan na po ko. Ako may dyan ginang naghatag og torta. Di, kuhan, si Manang, di pighatag si Manang nga, di mo gusto, cupcake ka mo to, gamay raman to. Okay, naudugan ito na yung lugasa. Wala yung lugasa. Pero cupcake pa, si Budoy mapil. Magamping na gadyo ko daning bataan eh. Kay kuhan. Typhoid fever ag kuhan, findings. Atong pangutanan ako'y tawagan mangutan ako ngano nga ibidawaton og kuan kay duha na ka time si Ali nga munawag bi sa public Midawaton. Dagan tayo kanang emergency na muna na di midawaton para karon papay ningon nga ari mig private ma sa kasalyana. Oo, pasalamat na lang na private kay guwa pa. Sa kandihay wa dawata, sa ubay wa dawata, sa Hagda nga public sa nga nagalagar wa gyapon. Unsa kapag suliyon tong tinuod ba nga puno sila. Kasi pagka puno-puno kay pasinti man ang di balibaran na magining na nga nung balibaran. Sulbad rin na mo kay nakoy tawagan. Ipatris ko no nay amigos man nga jang itris sa mga hospital nga ni balibad namo. Kay madyo bag mga mga kwartaan para mag private hospital ni nga. Kay dito kay kadua na gulis aliana na ingani. Da kadua na pud gibalibad. Katong katiri pud nga ngidasteri okay na pud to kay na kuan masteri. Di man to yung nga kuan pud gibalibaran mo to diri kay ama to dadugay. Gibalibaran pud to mo to sa pud madasteri. Sa mo to guys, ikuan ko no. Ipapangutana to. Amo tong nay mo imbestigada tong mga hospital nga ibalibaran mi nay kuas man nang. Jamara to guys, daghang salamat. Kami tamayon nga og sa public pa pwede ra mi daw malasakit kay maangay ni sa ali kay single mom pero di mi daw malasakit kay private man eh. Mo nang nakoy pangutana ron sa among lungsod. Kailan na ako. Ug gani jang tubag. Nana kay so mara to guys, ni-share ako. Daghang salamat sa mga taong ning suporta. Sa katong malumong kasing-kasing. Hibaw na mo kinsa mo. Daghang salamat ka, Adjo. Ginoo ray magbawas sa inyong kamadyo. Mara to. Bye-bye. Ali, kay mo balik. Das manangilin. Bidaan to ko kay mo uli. Duka na si kasuhon. Nalangin ra bitong wala na. Fried chicken ko nagasa. Nagpagasa ko ng fried chicken. Diyan pa nang ipakonsulta lagi. Pwede rin ba sa mga fried chicken? Paano si Zekan kaon, Jud? Pwede ang Magsalig ng dextrose. Ang isang suko lang. Pero hadlog ko itong suka. Suka ko gabi eh. Suka pagali ka sukaan pagali karon. Dawara to. Mabay man nang. Babay na po. Tunas man nang salamat po nang. Salamat. Malbalik mo na. Wala uli. Ito basa na maglikod. Naasa ako. Kumain ka ako. Nada na. Nada skilid. Ito ano? Yes. Sa may mga istoryang nanay, yung giminga mas nanay ni mo na okay na ka. Sali. Dali, sama na. Sali na. Yung kagamay. Sali. Hindi si nanay, sa may istorya ni mo nanay. Sa may istorya ni mo nanay.